Mga kaigsuunan, ako lang ang ibuto. Ayaw ning tiguang na kung kontra kay hapit na nigi ango-ango. Kung ako imo daog karong eleksyon, makadawat mo baboy nga litson. Ako lang ang butuhin ninyo. Ako'y tuohe kay guwapo ko. Ayaw ninyo kiboto kining akong kontra nga. Nagpakaroon ning nong gahi, pero ang tinoo di ay adlok ni magpatuli. Sa umaabot nga eleksyon, ako lang ang pilia. Ayaw mo pailat ining tiguang na kung kontra. Daghan ka ayog pasalig, maayo ra sa istorya. Ang iyang mga saad way matuman bisag usa. Ang kontra na kung tiguang gadako lang ang tiyan. Kung inyo siyang butuhan mo, daghan ang kawatan. Kay usa siya ka leader sa mga mangunguot. Ayaw ninyo og butuhi ang tao nga kurakot. Kung ako'y inyong butuhan, daghan ang mapulahan. Ang tanang mga chismo sa ako anang swelduhan. Ug katong sikip pangutang dili na babayaron. Ang presyo sa palaliton akong pabaratuhon. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Bot-bot, Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot, Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot. Ayaw mo og tuo ining kontra na kung way buot. Ay kanang iyang istorya pulos ragyod na butbut. Nagsige pa siya'y panaot, nagiron ra paglubot. Kung wala pagyod na tuli hangtod karon pisot. Ang tanang mga chismo sa iya kunong swelduhan. Kay leader man sa marites ang iyahang inahan. Ang tanang mga nangutang di na niya pabayron para maimpas ang 50k nga bag-o niyang gilon. Kung ako'y inyong iboto mo, daghan gyud ang gwapo. Ang kadtong mga pangag may libre na nga pustiso. Buhatan usab na ko og buhok ang mga kalbo. Ang magpatuli hatagan na ko 10,000. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Bot-bot, Ang bugas nga tag-20 hapit na. abot-bot. Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Bot-bot, Kung ako ang muda ug kitang tanan mga lipay, hatagan ako og trabaho ang mga istambay. Ang tanang mga adik may libre na nga rehab. Apil na ang nga adik sa ilang mga uyab. Muhatag ko og donasyon sa tanang mga tawo. Labi na ang mga naigo sa kusog nga bagyo. Magkadawat og tinapa ug bugas usa ka sako. Ang tinapa pagkapinan na kung usa ka libo. Ayaw ninyo og butuhi kining tawong bakakon. Ang kwarta sa gobyerno iyaharan ng kawaton. Kung siya inyong butuhan, kamura ang mag-antos. Kung naay kalamidad, hatagan ra mo ginamos. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Bot-bot, Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot, Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot, Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot, Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot, Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot, Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot, Ang bugas nga tag-20 hapit na. bot-bot. Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Ay mo ko